Nasangad nga barko gikahadlukang matunga kun di dayon kini mapalutaw. Lifestyle check alang sa tanang kapulisan, himuon. Si Padak naglaro nga mupaygayan og random drug testing sa mga government agencies nga sakop sa lalawigan sa Subo. Inayawan landfill, posibleng buksan pagbalik. May hapon sugbong kabisayan, mipadayag na sa iyang hugot na suporta ang bagong kongresista sa ikapitong distrito sa pamunuan ni incoming President Rodrigo Duterte. Tinguha sa mga opisyal nga sa paglingkod ni Digong, mahatagan sila og mga proyekto sa ikapitong distrito. Ang detalye sa report ni Jinky Recit. Human anumpa nga mubalhin sa partidong PDP Laban, gipadayag ni incoming 7th District Congressman Peter John Calderon nga suportaran niya ang taliabot nga presidente sa nasod nga si Rodrigo Duterte. Panahon na matud pa nga hatagan nila og tukmang suporta si Duterte aron matuman niya ang mga programa nga buot niyang mahitabo sa nasod. Tinguha sab sa opisyal nga sa paglingkod ni Digong, mahatagan sila og mga proyekto sa ikapitong distrito. Kita gusto masanta mo suporta gyud sa bagong presidente because we want him to succeed also. So I think na kinanglan pud sila ang mga alay sa house, so si makatabang ta. Giklaro ni Calderon nga wa siya mag-apas sa pork barrel nga ihatag sa gobyerno nga Dunila. Gani ilipay siya nga hingpit nga giwagtang ang pork barrel sa mga kongresista og senador aron sab mawagtang na ang korupsyon. It's not the pork barrel we're after. Okay, mas may magaling na wala na siya. But may mga projects gihapon na moabot sa kay just because na wala ng PDA, wala na yung mga funding for projects sa atong district. Namang yun na mo kuan. Gawas ni Calderon, lakip nga mibalhin sa partidong PDP Laban, mao sila 3rd District Congresswoman Gwen Garcia, 2nd District Congressman Willie Caminero, 6th District Congressman Jonas Cortez, ug si Kongresista Aileen Radaza sa Lone District sa Lapu-Lapu. Gipasabot sa kongresista nga bisan og namalhin sila apan magpabili ng ilang suporta sa programa ni Cebu Governor Junjun Davide, bisan og partidong liberal kini. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Recit, News 5. Ipa-autopsy ang bata nga namatay dihang gipanganak sa hospital. Kinigi-aksyonan ni Edwin Cañete. Aron masayran ang dinadanay nga hinungdan sa kamatayon sa bagong gipanganak na batang lalaki dito sa Vicente Soto Memorial Medical Center, ipahabwa ang pateng lawas nini aron ipa-autopsy. Nagtinguha karon ang Pangulo sa Kapulzan sa Cebu City Police Office na si Senior Superintendent Benjamin Santos nga makumpleto ang imbestigasyon sa Women and Children Protection Desk. Ilang gikinanglan ang resulta sa autopsy aron makapadayon sila sa ilang imbestigasyon sa mga responsable sa kamatayon niini. Makikalayon si Santos sa pamilya ni Idalyn o Roldan Anyusa aron hatagan sila sa pagtugot pag-autopsy sa patayng lawas sa bata. If the family will approve for the autopsy, then we will request the city hall for the clearance for exhumation. So i-exhume natin yon, then we'll conduct the autopsy. Samtang si PRO 7 Director Patrocinio Cominador, mibutya nga ilaon ng ilhon ang mga doktor nga mipaanak kang Idalyn. Matud ni Cominador, ang ilang himuon nga imbestigasyon dili makaapektar sa himuon niya nga pinirmahay sa Memorandum of Understanding. Gikatakda ang pagpinirmahay tali sa kabulisan, mga hospitals o prosecutor's office sa kasabutan nga magtugot sa mga pulis pag-imbestigar sulod sa mga tambalanan. Usabla sa purpose investigation to determine whether there is a case that can be filed, second, to identify the guilty party and to locate the guilty party, to provide evidence. Ang inahan sa bata, unang mihukom nga magpasisaryan sa iyang pagpanganak tugod kay suhi ang iyang gibabdos. Namatay ang bata, dihang gipugo siya nga gipaanak pinagi sa normal delivery. Ang bata adunay gibukaton nga 15 pounds dihang gihimugso. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5!
Surprise drug test laraw nga himuon sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission sa mga government agencies sa Cebu. Kinigaksunan ni Jinky Rosit. Nagplano karon ng Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission nga mopahigayon og surprise drug test dili lang sa mga magtutudlo og mga pulis kundi lakip na sa ubang government agency sama sa Bureau of Jail Management and Penology. Hangyoon sa Vice Chair sa SIPADAC nga si Ivy Durano Meca ang pideya nga tabangan sila sa drug testing. Milagda na og kasabutan ang capital sa usa ka private drug testing center nga maoy mubuhat sa proseso. Buot ni Meca nga malimpyo na ang Cebu gikan sa illegal drug activities. Awhag niya sa mga pulis, seryosoho ng ilang trabaho, labi na ang pag-ila o pagdakop sa mga drug personalities. Ako lang, in behalf put of the Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission, is ang amo lang yung hangyo nga is we will really get the full support of our different police stations, no, especially with our chief of police, nga matinud-anon lang pud unta ta sa atoang pagpanrabaho, especially it deals the peace and order sa atoang probinsya. So everyone is at stake. Sa miagi nga Lunes, na hinabi na sab ni Meca ang DepEd Cebu Province aron isgutan ang pagpatuman sa drug test sa mga magtutudlo. Ilang nasabutan nga makigalayon sa Department of Health aron ipa-rehab ang mga magtutudlo nga mapamatud-ang nagpositibo sa drugs. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Katawhan giawhag sa pag-report kung adunay mga pulis nga naghupot og kabtangan nga ila nga labaw pa sa ilang kinitaan. Usa ka lifestyle check ang ipatuman sa paglingkod unya sa bagong PNP chief. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Oyon si Piero 7 Director Patrocinio Comendador sa gisugyot nga lifestyle check sa mga pulis aron masayran kung aduna ba'y mga questionable nga income ang mga sakop sa kapulisan. Mato ni Comendador nga dugay na kinigimando sa buhatan sa ombudsman o gasugli sa kini ipatuman sa bagong PNP chief nga si Ronald De La Cruz. Siguro labing mayong lifestyle check nato para makita gyud on how atong kapulisan earn their living, unsa sila kakuan, or did it come from any illegal source, then that would be very fine with us, but to be fair also with other police officers. Si Comendador miauhag sa katawan sa pag-report kung aduna sa masayran nga dili katuhuan nga kaabtangan o luho sa mga pulis sama sa mahalon nga mga sakinan o mga balay. Pwede, no? Kaya publiko mag-inakita agad mismo, labi ng kasilinganan nga sila gyud nakita mismo sa atong kapulisan. Apan giklaro ni Comendador nga dako na karon og sweldo ang mga pulis. Gani magsweldo na og 34,000 pesos ang pulis nga nagranggo og PO1. Pero we have to remember nga ang kapulisan turo nga ganam sa dako sweldo. Kanat siguro ang by kining atong sa increase na siguro sa 34,000 ang PO1. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. 17 ka mga batan-on gipanghipos sa pagpatuman sa curfew sa Barangay Guadalupe. Kinigiaksyon na ni Dayanara Torres. Pasado alas 10 kagabi, gipatuman sa mga pulis sa Guadalupe ug mga barangay tanod ang curfew sa mga minor de edad. 17 ka minors nagpangidaron gikan sa 14 anyos hangtod sa 17 anyos ang ilang gipanghipos. Kasagaran nila nasakpan nga nagduwa og computer samtang ang uban naglaag-laag sa kadalanan. Ang mga batan-on gidala sa Guadalupe Police alang sa pagpahimangno. Mga ginikanan nagpunsisok sa maong buhatan aron sa pagkuha sa ilang mga anak. Ang mga batan-on nga dili makuha sa ilang ginikanan magpabilin sa police station. Ang curfew gisugdan pagpatuman niya atong Lunes gikan sa alas 10 sa gabi hangtod sa alas 4 sa buntag. Matod pa sa kapulisan, wala sila magkuwang sa pagpahibalo sa pagpatuman sa curfew apan duna gyoy mga gahi ug ulo hinungdan nga ila kining gipadala sa ilang buhatan. Actually, duna na sila warning atong Monday pa, no. Yeah. Wa man gyud pa to, nang amo lang gyud dagyo diri sa station para among ma-explain nag maayo. Unsay paagya ni sir? I-hold sila din eh. Gatong mga minor ato nang i-hold yun kaya ato matang gi-rescue, no? Rescue operation na ato ang gihimo. Pero gatong mga minor nga doon ay mga parents, guardian, amo to i-release. With warning, ilang usbon, ang ilang ginikanan,
pwede na tokiha ang Republic Act 2016, child abuse. Si Nanay Aurora Hakalan uyon sa curfew sa mga minor de edad. Oh, labi maayo. Para kaming mga ginikanan, makapahuay na sayo nga dili may pangita hain ang mga anak. Kaya kanawa mo na mo ipasagdan, pero usahin mo ligot, siya ba? Maubitaw, makapag-ipagsulti na ako anak niya. Ngayaw pagawas, nawa lang. Amore, mong nabalitaan nga duwa na, nadakpan na. Ang mga ginikanan nga mikuha sa ilang mga anak, gipanghatod sa kapulisan sa ilang tagsa-tagsa kapinoyanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Dayanara Torres, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasod. Dos anyos nga batang lalaki gidagit sa usa ka buaya sa Disney Resort sa Florida. Ang iyang tibuok nga patayng lawas nakit-an human sa 17 ka oras nga pagpangita nini. Nagduwa ang bata duol sa usa ka man-made lagoon diyang gidagit sa buaya paingon sa lawom nga bahin sa tubig. Suway pa kini nga giluwas sa iyang amahan apan gilupig sa kusog sa buaya. Ang buaya adunay gibarabana nga gitas-on gikan sa 4 ngadto sa 8 feet. Ang bata uban sa iyang pamilya nga gikan sa Nebraska nanuroy sa Floridian Resort and Spa sa Orlando. Ang artificial lake dunay pahibalo. Gidili ang pagkaligo apan walay pahimangno nga adunay buaya sa palibot. Relaxing. Ang suspect sa pagsunog sa abandoned building sa downtown Los Angeles, California, pasakaan og murder. Ang 21 anyos nga si Janice Sanchez magatubang og kaso nga capital murder tungod sa pagkamatay sa 5 ka tawo sa gituyo nga pagsunog sa building. Si Sanchez nga walay Pinoy-anan, nadakpan dayon dihang naitabo ang sunog. Gituhuan nga adunay intensyon si Sanchez sa pagpatay sa 5 ka tawo nga iyang gikaaway sulod sa building. Walay piyansa nga girekomendar alang sa iyang temporaryo nga kagawasan ug mag-atubang sa silot nga death penalty kung mahukman nga sadaan. Emergency meeting sa MV Bell Rose gipahigan kag karong adlawa si Jinky Rosit sa report. Kasamtangan karon nga nagpahigayon og emergency meeting dinhi sa provincial capital ang nagkalain-laing ahensya sa gobyerno aron pagsuta kung unsa gyud ang tinuod nga nahitabo nganong nasangad ang MV Bell Rose sa kadagatan sa Malapascua. Lakip sa gilauman nga mutambong sa emergency meeting karong adlawa mao ang mismong kapitan sa barko sa MV Bell Rose, Coast Guard, EMB, Penro, PDRRMO ug divers. Buot masayran sa mga ahensya kung anong nasangad ang maong barko. Paminawon sab nila ang divers. Kinsa mo'y nangunay sa pagsuhid sa nahitabo ilawom sa dagat. Nasayran nga 2.4 hectares ang nangadugmok nga coral reef sa Monad Shoal. Unsa may nahitabo gyud dito karon sa ubos, no? Kay Coast Guard wala pa naman sila official divers, ang divers ato aman to. Di pa makahatag silang kaugalingon nga final assessment ang Kapitolyo hangtod nga why official report sila nga madawat gikan sa mga divers. Ang ila lang panawagan nga likayan una ang pagdive sa maong dapit samtang wa pa masalvage ang maong barko. Subling gipaybaw sa PDRRMO nga sukwahi sa nanggawas nga report apan why oil spill nga nahitabo sa kadagatan nunot sa insidente. Although joint effort na siya, so i-report na. Then ang ikaduha is unsa man ang valuation, no, sa damage. So doon na sa tubotaha, tubatong i-apply, no? So manang, doon na po tayong mga NGOs mo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Comprehensive drainage system sa Mandawa City mipamino sa mga gibaha nga lugar sa syudad. Kinigi-aksyon na ni Ryan Sorote. Ang dakbayan sa Mandawi ang usa sa labing bahaon nga syudad sa Metro Cebu. Siyam ka mga barangay ang giilang nga flood-prone area sa Mandawi nga gibantayan ting-uwan sama sa Subangdako, Tipolo, Banilad, Cambaro, Gizo, Paknaan, Magikay ug Umapad. Matud sa Mandawi City Disaster Office, mas minus na ang pagbaha sa syudad sukad nga gisugdan ang Comprehensive Drainage System Project. Base kini sa kapaspas sa paghubas sa baha ug kaminos na sa mga lugar nga bahaon. Through drainage improvement, dako kayo og kausaban. So, wala na gyud kami masinati og kanang mga grabing baha.
Kun kaniadto grabe na ang pagbaha sa Mandawi sa 18 mm na rainfall, bisan maabot pag 50 mm karon, minus na ang pagbaha sa syudad. Niadtong miaging tuig sugdan sa Mandawi City Hall ang pag-rehabilitate sa mga kanal sa mga flood-prone o low-lying area sa Dakbayan. Kun kaniadto inuras pa, mahubas ang baha. Mulungtad na lang kinikaroon og tagtunga sa oras. Madugay panagsa ang paghubas sa baha kung madungan ang high tide sa kusog nga pag-uwan. Namgay na flooding pero passable siya diligid pare sa una ba nga katong mga light vehicles, multi-cab, diligid kagi. Oo, kay mga tuhod. Gibantayan gihapon sa disaster office ang siyam ka mga barangay nga nagsubay sa Butuanan River na hulga sa kalit na pagsaka sa tubig. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Kapulisan sa rehiyon walay kasayuran sa gikataho nga pag-surrender sa gilang drug lord sa Sugbo. Kinigi-action na ni Ossie Canonigo. Sakto ang... Wala masayod si PRO 7 Director Patrocinio Comendador kalabot sa taho nga adto sa Campo Crame mo surrender ang notadong drug lord sa Sugbo nga si Jeffrey Diaz alias Jaguar. Wa usab siya masayod kun diin makuha ni Senior Superintendent Clifford Gairanod ang impormasyon kabahin sa pag-surrender ni Jaguar. So far sa mga opisina, no, wala may kadawat o maong report. No? We do not know based on the code from Colonel Gairanod, but as far as our regional office concerned, we have not received any report regarding that matter. Matod ni Komendador, walay warrant of arrest nga giatubang ang drug lord humana dismiss ang mga kaso niini sa korte. Giklaro ni Komendador nga bisan asa si Jaguar mo surrender, gikinahanglan nga magdala siya sa usa ka affidavit nga mukumpisal sa iyang mga sala nga nahimo. Pero among giingon na gadaan nga if you really want to surrender, you should enumerate in a subscribed document under oath the crimes that he has committed. Alang sa Action Bisaya, Ossie Canonigo, News 5. Pag-schedule og day off sa mga public utility vehicles gisugyot alang sa pagpaluag sa traffic sa Dakbayan sa Mandawi. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Gawas sa mga perbado nga sakyanan, laing nakahuot sa kadalanan ang mga public utility vehicles. Problema kini sa mga local government units sa Metro Cebu, ngabot nilang maminusan uban sa mga private vehicles. Labing na problema ini ang Dakbayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu tungod sa kahuot sa traffic sa duha ka taytayan. Number coding ang gisugyot sa city management system nga makapaminos sa traffic diin di na magdungan pagdagan ang mga sakyanan. Dili 100% nga uyon ini ang Dakbayan sa Mandawi ug naangay pakinitun-an kay apil ang publiko unya nga labing maapektuhan ini kunway igong mass transport system nga ipatuman sa Mandawi ug Lapu-Lapu. Dili sad. Pwede siya, pero kinahanglan pa gina to further study gyud. Gisugyot sa Disaster Office sa Mandawi City, Felix Tuico, ang day off scheme sa mga pampubliko nga mga sakyanan sama sa tricycle o mga multicab. Gikan ang day off scheme sa Dipolog City nga mo'y mi-manage traffic pinaagi sa scheduled nga pagpahuway sa mga motorista. Ang usa sa dana, kanang i-kuan na to, butangan na to o kuan, dili kadaadlaw sila mo biyahe. Interval na sila, day off sila ba? Manana, para dili gyud makuhaan gyud nato ang bulyon sa mga tricycle. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Magpabilin sa iyang pwesto isip pangulo sa probe sa Cebu City Hall si Raquel Arce. Ang kadelikado sa iyang trabaho mao'y rason kung nganong way midawat sa iyang posisyon. Si Leslie Camarillo-Vistil sa report. Why nahimo si Acting Mayor Margot Osmeña kung dili ipabilin sa iyang pwesto ang kasamtangang pangulo sa probe nga si Raquel Arce? Bisan pa man og aduna nay mga bagong department heads nga gipangpuli si Osmeña, apan si Raquel Arce wa gyud matarog siyang pwesto. Gipadayag ni Osmeña way laing taong gustong hupot sa maong posisyon ug bugtong si Arce lamang ang adunay kaisog nga mudawat sa mong responsibilidad. Ang trabaho ni Arce usa sa mga delikadong trabaho nga naginhanglan og kaisog. Because she, as of now, she is the one most appropriate to handle the job. And I don't think there are too many people who are eager to take that job. Tungod sa kadelikado sa trabaho ni Arce, aduna kini siya bodyguards human siya gikatahong nakadawat o mga death threats. Nabantayan sa mga sakop sa media nga ang gidaghanon sa iyang bodyguards dili na kinisama kaniadto sa panahon ni suspended Mayor Michael Rama.
She hasn't asked. I don't know who authorized her first to have bodyguards or who gave the authority. Because if it was given by whom? By whom? Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadivistil, News 5. Kapin sa usa ka kilo nga shabu na sakmit sa mga sakop sa PDEA sa usa ka buy-bust operation human sa usa ka buwan nga transaksyon. Ang ilang giorderan og shabu usa ka piniriso sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Kinigaksyonan ni Bea Hanson. Ang buy-bust operation gipahigayon pasado alas 6 sa hapon kagahapon sa Joe de Vera Street, Barangay Kareta, Dakbayan sa Sugbo. Nadakpan si Giovanni Liego nga tagalangin lungsod sa Ronda nga nakuhaan og 1 kilo og 200 gramos nga shabu. Kini gibanabana nga mukantidad og 1.7 million pesos. Na-recover usab sa PDEA ang 1.4 million pesos nga buy-bust money. Ang 1 buwan nga transaksyon gihimo sa pinaagi sa text tali sa mga sakop sa PDEA sa 1 Edjon Arcilia nga 1 piniriso sa sulod sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Si Liego ang bayaw ni Arcilia giila nga kakonsabo sa pagpamaligya og shabu sa Dakbayan sa Sugbo nga muabot og 1 kilo matag semana. Matud ni Leia Albiar sa PDEA, ilang subayon kung diin gikan ang supply sa shabu nga ilang giorder gikan sa sulod sa bilangguan sa Muntinlupa. Nagtuo ang PDEA nga adunay contact sa gawas ang binilanggo nga si Arcilia nga nagsupply sa mu-order niya og shabu. Mo na mong i-verify gid kung asa gid nino ang source sa iyang item, pero mo na nasay contact sa gawas and then gitagaan mi niya og number ani atong suspect niya. Ato sa suspect gitagaan sad og number namo niya. Mo nang naga-contact mi ani niya. Si Liego miangkon nga iya ang nakuha nga shabu. Matud niya nisulod siya niini aron makatigom og igong kwarta alang unya sa iyang pag-eskwela. Ako alang na kuanan pag may mo text, mo na among i kuan. Iho. Oo. Pila na kabuwa na ni? Mag-ulang kuan na sir. Usa may nagkuan mo nga mo so na ni. Oh, like, sir, wala ko trabaho niya. Ang samantala lang ta sir kay para nagplano na ko may eskwela ko sir. Alang sa Aksyon Bisaya, Beatrix Hanson, News 5. Mga quarry operators sa Sugbo nagplano nga magpatabang sa gobernador sa ilang suliran may labot sa kasamtang quarry operations sa lalawigan. Si Samantha Embalsado sa report. Midangop sa buhatan sa provincial capital ang mga hauler o quarry operator sa Sugbo aron ipadayag ang ilang hangyo nga usbon ng ordinansa kabahin sa quarrying. Hangyo sa mga operators nga gikan sa 10 cubic meters, himuon na kining 15 cubic meters ang ilang makarga sa truck. Alang nila, alkansi sila kung magpabiling ingon ani lang ang itugot sa kagamhanan. As haulers, mahangyo niya nga ang among karga sa among mga 10-wheeler dump trucks is 14 cubic. Kay kun 10 cubic ra naa sa among tanang permits, alkansi yun good town ang mga haulers. Ana, mauna. Gipasabot sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head Baltazar Tribunalo nga dili kini mahimo tungod kay ubos sa balaod, 10 kubikura ang mahimo nilang makarga sa ilang mga truck. Kini tungod kay kumasubrahan mo resulta kini sa pagkaguba sa mga national road sa Sugbo tungod kay tinguha nila nga magpabilin nga pasabol ang mga nagunang dalan sa tibuok lalawigan. Itong pagdayong lingkod na nato, as OIC, nagdo na tayo strategy nga gihimo para po nga pahuway-huway sa sapa, wala sa taygi kanang hatag ng mga delivery receipt, no? Kay para ma-regulate, at the same time, tanawon po nato kinsa man ang mga violators. Subay ini, giawhag ni tribunalo ang mga operators nga maghiusa o maghimog asosasyon aron dunay makatabang kanila. Nasuta nga dunay mga operators nga gikan sa Negros Oriental ang tuyong mianhi sa Sugbo alang mag-quarry. Tungod ini, naglaraw ang mga quarry operators sa pagluso og petition paper sa buhatan ni Governor Junjun Davide aron pag-awhag kaniya nga tabangan sila sa maong suliran. Alang sa Aksyon Bisaya, Samantha Embalsado, News 5. Usa ka meeting gikatakda og mga adlawa alang sa paghisgot sa mga depekto nga ilang nakit-an sa pagtukod sa bagong City Hospital. Kini giaksyonan ni Roxanne C. Dili ka aprubahan ang locational clearance sa gitukod nga bagong City Hospital sa Dakbayan sa Sugbo.
Nasayran nga adunay kabahin sa luna sa gitukod nga building nga wala pay titulo sa yuta. Matod sa Officer in Charge Office of the Building Official nga si Engineer Josefa Ilanan, gipangita sa Geodetic Engineer ang titulo sa yuta alang sa eksaktong description sa yuta. Somewhere along the way, kining middle part, mawiwa, maklaro yung description. Okay, sir. Kanang nasa road. Kung imang tanawan, easily may ka-road lot. But the description, what dito ibut ng road lot. Pero sa details na to, sa ordinance, there is a Panganiban Street, existing 10 meters wide, proposed 20. Ugma, usa ka meeting ipahigayon sa Office of the Building Official aron hisgutan ang mga issue sa pagtukod sa ospital. Gawa sa kakulang sa titulo sa usa ka luna, nasayran usab nga milapas sa 20-meter easement ang building gikan sa National Highway ug Y-approved building permit. Oh, so as that, if I said, dili mag-usik-usik sa kwarta, the decision has to be made now. Whether to continue with it, okay lang, gamay ang karsada or... Alang sa Aksyon Bisaya, Roxanne C., News 5. Nabutang karon sa peligro ang kadagatan sa Malapascua sa higayon nga malangay pa ang pagpalutaw sa MV Belrose nga nasangad sa Monad Shoal. Kinigi aksyon ng Johanna Medina. Shoal! Nabalaka ang Philippine Coast Guard Cebu sa pagkalangay sa pagpalutaw sa MV Belrose nga nasangad sa kadagatan sa isla sa Malapascua. Kaganihang buntag unta sugdan sa pribado nga kumpanya ang pag-salvage sa barko, apan daghang mga stakeholder ang misupak ini. Kung ang Coast Guard ang pabuton, kinahanglan na nga mahawa sa dagat ang barko aron malikay nga matunga o malik ang barko. Nasayran nga wa matarong pagkabutang sa seabed, ang barko ug posibleng nga malihok kini tungod sa bulog sa tubig. Gawa sa 48,000 nga metric ton nga clinker cement nga karga sa barko, doon nasab kini dala nga krudo nga gikabalak-an sa Coast Guard nga muli kung madaot ang barko. To kaya ang gusto sa kuan is sa council is there should be a collective decision sa tanang members sa council to include the LGU and our stakeholders as regards to the salvage operation. Sulod sa 3C kaadlaw, gibanabana nga mahuman ang salvage operation kung masugdan na kini pagpalutaw. Di isa basta-basta nga masugdan ang salvage operation kay mag-agad kini sa high tide. Ikonsenderer usab ang pagbalhin sa mga karga nga krudo ug semento sa MV Belrose sa laing barko rin kini mabumbahan ug hangin ug makalutaw. Nag-positive ang iyang buoyancy. Kung sumurag, why wa sila ang plan B nila, ang second option nila, kung dili man madaglutaw, nga intact ang kargamento is ibalhin ang kuan, bawasan ang kargamento on board, ibalhin sa ilahang vessel. Kung napalutaw na ang barko, kinahanglan pa mubayad og multa ang tag-iya ini una niya makuha ang barko og mga karga ini. Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Medina, News 5. Palabayan na usab sa City Hall ug basura ang Inayawan landfill nga gipasira na sa Department of Environment and Natural Resources. Kinigaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Posibleng karumbuan sa Hulyo ablihan na pagbalik ang Inayawan landfill. Pagkakaroon, ilang gihikay ang mga requirement nga gipangayo sa DENR. Matod pa ni Acting Mayor Margot Osmeña, ang iyang kapikas nga si Mayor Elect Tomas Osmeña ang nangusog nga ablihan ug balik ang Inayawan landfill. They're fixing it to be compliant. No, it's good. It's good. It's going well. It's going very well. So most, I was informed that maybe the possibility of it's being open by the time by July is very it's good. Matud pa sa Acting Mayor, makaminos og gasto ang syudad kun adto ilabay ang mga basura sa Inayawan kaysa magbayad sila sa labayanan sa basura sa lungsod sa Konsolasyon. Dili na usab layo ang biyahe sa mga garbage truck ug makaminos usab sila sa gasto sa fuel. Wala na nila gikonsulta ang mga kasikbit nga establishmento nga duol sa landfill sama sa mga restaurants ug hotel sa SRP. But it will save the city so much money. Imagine we're paying like 700 lagi a ton, you know, to go to Consolacion. That's 350 or I think 300 to 400 tons a day. And if you use the hauler, at one point, we were paying 1,005 and there was no contract, there was no PO. Up to now, he's still trying to collect. That's 27 million or 29 million that they're trying to collect. But there are no papers. It will be easier also for our trucks to be
to dump, and they will be able to make multiple trips instead of just one because Consolacion is so far. So even right, but again, it will be compliant. Niadtong tuig 2011, gipasiran ni Mayor Michael Rama ang Inayawan landfill human adunay nakita nga kalapasan sa mga kondisyon sa Environmental Management Bureau sa Environmental Compliance Certificate niini. Ang Inayawan landfill magamit lang unta sulod sa 7 ka tuig, apan nag-operate kini sulod na sa 17 ka tuig. Alang sa Action Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Coast Guard, DENR o Provincial Anti-Illegal Logging Task Force naghiusa alang sa pagsumpo sa illegal logging nga gipalusot sa mga pantalan sa rehiyon. Kini giaksyonan ni Lorraine Lomantas. Ang illegal logging usa ka dakong hagit nga giatubang sa mga sakop sa Coast Guard ug Provincial Anti-Illegal Logging Task Force. Ang Coast Guard uban sa Provincial Anti-Logging Task Force ug DNR nagtigom alang sa pagplano sa pagsumpo niini. Mato di pangulo sa Cebu Coast Guard Station Agapito Bibat, adunay daghang gipalusot ng mga illegal nga troso sa kadagatan gamit ang mga sakyanang pandagat. Daghang illegal logging nga siyempre ang mga illegal zone na mga lumbers ikarga sa mga bangka o rekarga sa mga barko. Usa sa gihimo sa Coast Guard sa pagsumpo sa illegal logging mao ang pag-report sa mga illegal na kargamento sa mga troso ngadto sa Provincial Anti-Illegal Logging Task Force. Giangko ni Bibat nga maglisod sila sa pag-ila sa mga tao nga nagpaluyo sa illegal logging tungod sa kalapad sa dagat o kakulang sa ilang mga sakop. Considering sa taas kay ang coastline sa Pilipinas, considering we are an archipelagic state, daghan kay tag ang coastline nato pero ting taasa, more than 36,000 kilometers ang coastline na gamay ra ang pilaraman ng Coast Guard. So di ginatanan makitaan. Alang sa Action Bisaya, Lorraine Lomantas, News 5. Usa ka structural investigation himuon sa Office of the Building Official sa City Dormitory sa Dakbayan sa Sugbo. Buot nilang masayran kung mahimo pa ba nga ma-rehabilitate ang building o kinahanglan na nga ipa-demolish. Ilang girecommend nga dili puy-an ang building human nakita ang kahugaw ug kadelikado sa building sa ilang unang inspeksyon. Ang building gipuy-an sa mga estudyante gikan sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Nangita sila karon og kabalhinan sa mga estudyante. I have the impression that the students will have to be relocated first. Okay, students man ang occupant. So after everything else, okay, we cannot just drastically remove them from there. No? Okay, mga sa gobyerno man sila na Magpadayon sa paglingkod sa ilang katungdanan ang mga opisyal sa Dakbayan sa Mandaue sa paglingkod sa bagong pamunuan. Kini gipasalig sa bagong napili nga mayor sa Mandaue. Ani ang report ni Ryan Sorote. Di sama sa Cebu City, wide akong revamp sa mga key positions sa Mandaue City Hall paglingkod na ni Mayor-elect Luigi Kisumbing. Gipasalig sa kampo ni Kisumbing nga magpabilin sa katungdanan ang mga deserving nga mga opisyal nga nagtrabaho bisan pa og lain ang ilang gisuportaan nga politikanhong pundok. Bugtong ang mga department heads nga coterminous ug ubo sa city mayor ang mapulihan apan bisan kini di pa siguro. So if there are at all minor changes, if I were to quote Mayor Kisumbing, if you know, we don't even look at political affiliations. What we are after is the performance, the competence, and the dedication of each and every employee of the city. Gisugda na usab ang tulo kaadlaw nga panagtigom sa transition team ni outgoing Mayor Jonas Cortez og ni Kisumbing kagahapon. Gibrief o giorient sa kampo ni Cortez ang financial status og mga proyekto sa syudad. Sunod si Manu Tikiun sa transition team ang pagpatuma sa syudad sa performance governance system. Tagsa-tagsaon na usab og bisita ni Kisumbing ang mga buhatan sa City Hall aron magpaila. There, whether you're a JO or whether you're a plantilla position, we're doing that to be able to start, no, with to have a good start with all the different offices and the departments of the city. Plano sab ni Kisumbing nga sa City Hall ra manumpa pagkamayor atubangan sa iyang kani law professor nga si Court of Appeals Justice Marilyn Yap. Gusto ni Kisumbing nga simple, symbolic ug mahinungdanon ang iyang oath taking.
alang sa Action Bisaya Ryan Sorote, News 5. Happy vibes lang dinhi sa TV5. Tuyong gisudong sa News 5 Cebu ang lungsod sa Santa Fe, Isla sa Bantayan, ang lugar nga kasamtang gipahigayunan sa shooting sa newest comedy movie nga Camp Sawi. Sa maungigayon, nahatagan tagkahigayunan nga mahinabi ang mga nagunang bituon niini dungan sa pagpambit nila sa ilang pagdaig ug paghangop sa maong isla. Para iso sa amihanang Sugbo, maukini ang kasagarang ihulagway sa kadaghanan sa Isla sa Bantayan sa panahong masud-on nila kining maong dapit. Sa maong isla, anaa nagpahipli sa lungsod sa Santa Fe ang taas nga stretch sa white sand beaches o ang crystal clear blue water. Apan di ilang tungod niini nahimong humot ang maong lugar sa mga turista kay pag-abot sa kagabhion, left and right nga mga nagunang bars ug nightly activities ang imong maabdan dinhi. Rason kung nganong anaa dinhi nakasentro ang kadaghanan sa mga eksena karon sa labing bag-ong comedy movie nga giproduce sa Viva ug N2 Films nga Camp Sawi. Tuyong gisud-ong sa News 5 ang pipila sa mga shooting location sa Camp Sawi dinhi sa Santa Fe, Isla sa Bantayan ug dinhi atong nahibamat ang mga production staffs ug mga bituon sa maong pelikula. Yeah, it's my first time in Santa Fe and Bantayan Island in particular. Tapos sobrang okay siya. Hindi ko nga nararamdaman na nag-shooting ako, parang nagbabakasyon lang. And masaya, and another discovery, beautiful discovery, napakaganda ng island. And where we're staying, merong magandang sandbar. Ang Camp Sawi, usa ka storya sa counseling o rehab sa lima ka mga babaeng sawi sa pag-ibig. Kinigibituunan nilang RC Munoz, Andy Eigenman, Bella Padilla, Yasi Pressman, Kim Molina, ug Sam Milby. Basically, ang Camp Sawi, isa siyang rehabilitation para sa mga brokenhearted. So yung mga kakabreak lang, yung mga nasasaktan, yung mga nahihirapan, lahat nandito. Here I am, Gwen. So ang role ko, ang character ko dito, isa akong babae na laging nag-a-adapt sa kung ano ang gusto ng boyfriend ko. Kasi I wanna be liked, I wanna be loved. Ako dito si Clarice, kumbaga, compared to the other girls, siya yung pinaka nag-handle ng breakup well. Siya yung nagpapaka-strong talaga. Sa maong kalambuan nga naangkon sa lungsod sa Santa Fe, dakong pasalamat sa mayor niini nga si Mayor Jose Esgana sa pagpahigayon sa maong shooting sa ilang lugar. Gani iyang napanglantawan ang atungod sa maong movie project nga gishoot dinhi. Mas mudaghan pa ang mga turista nga maenggan yung mubisita sa Santa Fe. Ito'y isang malaking not only attribute sa ating tourism industry, but also sa mga tao dito. Ang isang edge namin is walang mga malalaking crimes dito, peaceful siya. Ang Camp Sawi nga gidreher ni Irene Villamor makita na uniya kanong Agosto sa mga nagunang sinihan Lukop Nasod. It's really different from other movies about love. Hello po sa inyong lahat, inibita po namin kayo manood ng Camp Sawi. Malapit na po this August, kaya abangan po niya. Alang sa walay karapusang mga chika, o balik ko ninyo matang alas 8 sa buntag. Weekday sa Rete JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Quatsera, ang mga toward of the gay nagkanayon. Dili tanang akit bahay kawatan, adunay uban na siradan, tungod sa kalagan. Agay! Di na ma-apply karo na may curfew. Yeah. Muli nagsayo. Ang mga batanon, so di na masiradan. May nga nung pag-iwan takos, ako dito, sa una gan, masiradan. But wala naman ron. Siradan, magkita kaya nga itong mga ginikan, hindi nakahuwat. Diba, natagdugay kita muli. Yes. Karoon kayo na may curfew. So, muli natag sa'yo. Yes. So, take note of the curfew, children, and ang mga kuan pa sa mga inom-inom sa kilid sa dalan. Hmm. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soko. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutog sa balita. Aksyon! Aksyon!